everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Siyaw lang akong kauban karon og kaon kay wa man si Lola. Si Lola nani. Ay bisa na nawag na ganina na nawag na sigbal. Uy. Kinsa man ni? Number raman? Hello? Wag yun ka magilis number sa. Kumusta na yung tiil? Oh, Hello? hello. Wa lang ko mag-expect nga ikaw man di ni. Lain magud nga number. Mao na niya akong bagong number. Okay. Kumusta na yung tiil? Wala ko makabalik pag gikan ako sa opisina. Dugay kay naman mo meeting god. Wa pa gyud ko mo matubag. Kumusta na yung tiil? Okay naman gamay. Ako man sa siyang gihat compress. Very good. Mao sa unta na ako yung isulti nimo. Nga after sa cold compress, hot compress na sad. Thank you. Kung di pa gani na okay ugma, pwede ra ka di una mo report sa trabaho. Okay na ni oy. Mag-flat shoes lang ko ugma. Di ko pwede mo absent kay daghan pa kayong trabaho unon. Bahala ka. Basta kay okay ra sad na ako nga mo-absent ka para makarelax jud na imong tiil. Thank you. Sige, di na tigod sa buho na aron magapahuway na ka. Bye. Bye. Ay, salamat. Abigin ako madugay pa may istorya. Ka-awkward ba ato eh. Mura naman hinoon kong gilantan. Init pang akong aping. Anong nanawag man siya? Concern? Kinahanglan nga alert na ko this time. Lisod na nga, maglaom-laom na sad ko. Kung unsa may rason siyang pagpakita og concern, dili na ko tagaan og big deal. Lisod na no. Good morning. Hi. Dito nga juga da. Wa na sakit? Wa na. Naka-move on na. Oh. Ang akong tiil akong ipasabot. Nag-flat shoes man sad ko. Okay. Sige. Sige. Yapak man ko eh. Isulti man ko ato. Kung saan kinasi ang utok karon. Uwa sa ko kasagangad duda. Uwa ko mo expect nga iya tong isulti. Joke pero sipa. Medyo nabungong sa gamay da. Ay. Lugawagin ako eh. Hilo mo na hinoon kayo siya. Nasamot na gitinoon ka awkward. Ano mo sa tuyo akong gitubag eh. Hang akong tiil raman na tayo ang concern. Ganun ka tumagi akong gitubag. Mula na gitinoon ko wa makamove on. Sula. Sandra? Nga no? Ay... sir? Sorry. Ako na di ay unta kong niduol. Okay na sir. Nga naman di ay unta. Nala ko yung pangutana ining item B. Onsa man sir? Ayaw ko pag-share na ako. Ma-distract man ko kung mag-share ka. Nieta sa opisina. Boss ti ka. Wapit ilang tao. Maanad niya ako bisag na ilaing tao. Bati, di ba? Pareho tayong dili komportable pero wa man tay choice. Mao nga kinahanglan ato ng anaraw ng atong kaugalingon. Okay, sige. About ining item B? Unsa man imong pangutan? Aray,
Ni sakit? Ang imong tiil? Medyo, pero okay ra. Unsa ganit imong pangutana? Bali lang una sa imong pistol ko, aron makalingkod ka. Ako lang dat na akong latap. Sige lang, uy, okay naman. Sige. Mubarog na lang ko. Ikaw na lingkod. Ayaw, uy. Pwede maminaw ka na ako? Musamot agdili, madali kaayo imong tiil kay na-stress na kaayo na. Ni-drive pa dyan ka paingon din, he. Nagtaksi ra magud ko paingon din, o ako magdag sa kinan. Ni-drive magud ko paghahapon pag pauli. Sakit pa biya kaayo to. Ay, angal kay. Ipahilo na artikas imong lingkuranan. Naunsa man ka, uy, mong ko kung gialis, ha? Kung may nisod pa, unsa dali ka sulti, ha? Why may nisod? Ay, kung doon na ba? Aw, may issue ta. Huwag na imong sapatos aron makarelax imong tiil. Unya, lingkod og tarong. Kanang komportable ka. May pa tuod wa na lang ko mo report da. Ingon bitaw ko nimo. Pero gusto man jud ka makita nako. Kuha sa ako akong laptop ha. Sula, uy. Sula, uy. Doon lang ko i-clarify ining item B. O item C sa di ay. Pwede naman talin ni sila usahon, dili ba? Same naman ni sila. Actually, sir, originally, ako rin silang giusa. Pero ang ako magong former boss... Ako na ang imong boss karon. Di na kaangay mong hunap pa niya. Okay, sir. Sige lang, sir. Ako lang ang usban akong report. Ayaw na. Mahago na ka. Ako man ang trabaho. Next time na lang nga dunay mga ingon ini. Iusan na lang gyud. Okay, sir. Ay, kapuya jud zero eh. Oh, kung di ka ganahan og sir, ma'am na lang. Kamao jud ka makatawan ako sa. Excuse me. Ay, salamat. May tag-whole day silang mag-istorya, uy. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ay, nag-meeting na sila mga executives. Magpa-deliver na lang ka ako siguro para sa akong lunch kanon, no? Di lang gid una ako maglakaw-lakaw kay di pa magid ni okay akong tiil good. Pero taod-taod na lang ko mo order, uy. Kinsa man ningan? Oh, siya? Hello? Ayaw ra gawas para lunch ha. Nag-order na kog food. Magdungan na ta diha. Okay. Sinaw na akong sapatos. Parehas na kasinaw sa akong upaw. Nanawag na kong koki, tay. Dili siya makaanhi karon. Di na lang ta magluto para panihapon kay daghan pa man tag sobra ganinas paniud to. Oo, ato na itong initon. Ay, Oh, ngano ka? busy na kaayos trabaho si Koki, tay. Og dako na siya responsibilidad. Maminyo pa ba kaha siya, no? Maunay pangutana nga nagtangag og dakong ganti. Pero mas maayo unta ko na magkabalik nilang sila ni Sandra. Ay, unsaon man sa nila pagkita nga. Nahigot naman sa iyang trabaho si Koki. Ato silang dapiton si Sandra o Kuring. Mga ligo ba og dagat o sa pa. Ano lang yun sila magkita pagbalik. Tay, di na lang tamang hilabot nila. Kay kung sila gyud, ang kapalaran na mismo ang mangitag paagi nga magkadayon sila. Igo na lang kita sa pag-ampo og paglaom nga magkabalik og magkadayon sila. Amen. Ay, salamat kung may lakaw ra siya balik ko man na mag-lunch. Ay, may tagula pa sa alas 5 ilang meeting, uy. Ano na, nakalakaw na ko inigbalik niya. Ay, maayo lang unta. Oh. Si
Yan na sad ni. Saman, di ko pa paulion kung di siya mabalik. Oh. Ay. Si Lola di ay. Ay, thank you Lord. Hello, La. Lipaya good nimo. Ang. Na-miss na kaayo ti ka, La. Balik na diri, be. Oo, mabot ako diha ugma. Thank you, Lord. Sige. Mag-andab kong sorpresa para nimo, La. Unsa man? Donut? Sige, donut. Basta, La. Donut ug uban pa. Basta imo mga paborito. Okay. Sige. Excited ko, anak. Okay, La. For sure, ma-happy ka sa akong sorpresa. Sige. Ay, maunat akong toyo. May istorbo pa kasi mong trabaho. Okay, La. Panawag lang ako balik unya ka nang naanak ko sabay. Okay, sige. Bye-bye. Bye, La. Miss you. Mwah! Ay, maayo na lang gani, Sabado ugma. Uy, trabaho. Magkabanding mig maayo ni Lola. Mag-order na lang siguro ko daan para sa mga paborito ni Lola. Unsa ka kung mo-under time na lang ko. Aos to. Mo-under time ko. Para sigurado na lang sad nga dili may mag-abot ni Cookie. Manawag ko sa HRB. Ay, salamat kani sa dayo ng HR. Mag-ipos na lang ko daan. Mo-under time mo ka? Oo. Kana, hinaot nga okay rin nimo. Ihatod di ka. Unsa? Anong, nasyak man ka? Gusto gid ka ma-issuta? Daga naman gani kayong iisa ang kilay nga ni ako sa imong supposed to be private office. Samot na gid kung imo ko ihatod karon. Bahala nagma-issue ta. Ang importante, nga safe ka mo pa uli. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!